Sa ngalan ng samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manayo sa kanimo. Na ulitaw akong tingog ron kay tungod ni sa pagsigi og sulti kagahapon or gabi idi ay. Pero magpasalamat as Ginoo, malampuson kayo ang atong pagtapos sa Flores de Mayo ug ang atong Santa Cruzan, labi na sa atong pagpili sa Flower of May. Abot kitag mga alas 2 sayo kay nahuman mga alas 2 sa kaadlaw. Nya aligri man po nakatambong ba mo? Awa. So pasalamatan nato ang tanan nga miunong o mi hatag labi na ang atong mga sagalas, ang atong na Flower of May na bilong sa atong kapilya sa Corba Chapel diha sa Corba. Giilisan ang sambag last year, karon na nas Corba. Salamat sa Ginoo sa atong tanan nga mga miabag, malampuson to siya katilingbanong kalihukan. Muna karon sa adlaw gisaulog sa atong simbahan ang usas mga titulo sa mahal nga Birhen Maria, Mary, Mother of the Church, inahan sa simbahan. Tungod kay siya may inahan ni Kristo, ang simbahan mauman ang lawas ni Kristo. Lisod sa kayog ang iyang pagkainahan para lang sa ulo, kung dili tibuok yun na lawas. Muna kita mga membro sa lawas ni Kristo. Pasalamat nga naasad tay langit nun nga inahan ang mahal nga Birhen Maria. Atong iyampo ang atong mga kaigsuunan sa tibuok kalibutan nga mutahod ug muila nga kita anak ni Maria, igsuon ni Kristo. Ato sang iyampo ang ato mga benefactors and donors nga namalit sa ato mga slots, labi na sa nagmalampuson nga special slots nga Mother Mary's protective power nga gigamit nato sa atong culmination sa Flores de Mayo. Nga unta magkahiusa kanunay ug mahatag ang tanang mga grasya. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinugdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, imong gipili ang nga takos nimong puluy-anan ang ulay nga tiyan sa mahal nga Birhen Maria. Naghangyo kami nga gumikan sa iyang panalipod, maglipay kami nga mosalmot sa iyang pangilin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako.
Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako, maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babae, nganong gibuhat mo man kini? Ang babae mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha, sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kung magdinumtanay ikaw ug ang babae, mahimong kaaway ang tawo ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Diyos labing halangdon nagdaig kanimo, nagpanalangin siya kanimo, labaw sa tanang babay sa yuta. Pagkatakos daygon ang Ginoong Dios, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang imong pagsalig sa Dios, dili gayud hikalimtan nila, nga nagtugan sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios maghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog, tungod sa imong nabuhat. Magganti unta siya kanimo sa mga panalangin, tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi, aron paglingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw,
Zay katulog ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea, og didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus og ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na sila bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, babae, ayaw akong tudloi kung unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon, buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Ang mga Hudiyo may mga tulumanon sa ilang tinuhuan labot sa pagpanglinis ug tungod niini didtoy gibutang nga unom katadyawng bato nga sudlanan og tubig, ang matag usa kasudlan og kauhaan ngadto sa katluan kagalon nga tubig. Si Jesus miingon sa mga sulugoon, punan ninyog tubig kining mga tadyaw og ila kining gipuno. Unya miingon siya kanila, kab-a ang tubig ug dad-a ngadto sa mga tinugyanan sa mga sa kumbira, ug gidala nila kini ngadto kaniya, ug iyang gitilawan ang tubig nga nahimo ng bino. Wala siya masayod kundi gikan ang maong bino, apan nasayod ang mga sulugoon nga maoy nagkabo sa tubig. Busa gitawag niya ang bana o giingnan. Nabatasan sa kadaghanan ang pagdalit pag-una sa labing maayong bino, ug kon makainom na pag-ayo ang mga bisita, anha pa idalit ang bino nga dili maayo kaayo. Apan karon panimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Cana sa Galilea. Dito gipadayag niya ang iyang himaya ug nanuo kaniya ang iyang mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining atong tubag sa Salmo, ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Nagpasabot ni siya una sa tanan ni Maria. Kay si Maria tinuod anak niya si Jesus, igsuo nato si Jesus, pero dili nato siya kaliwat kay gikan man siya sa langit. Pero ang tinuod gid natong kaliwat nga dinhis kalibutan gagikan mao gyud si Maria. Nya ang una natong kaliwat nga mao si Eva, gisgutan sa atong unang pagbasa, natintal sa bitin. Nya pagkatintal niya sa bitin, murag dili na ta proud nga ato siyang kaliwat. Pariharagod anang naakay gi paboran nga ng NBA team. Ako naman ko'y gipaboran, napildi man noon. Hapit na rabasan mapildi ang usa. So, mo nang mahintag di madayon o kapildi. Kuan ba? Di na taganahang mo angkon. Di ba? O naakay kaliwat niya nagbuhat og dili maayo nga makauuwaw o nakahatag og dakong impact nga kadaot sa katilingban. Muratag di ganahan mo angkon, dili ta mo pasid, dili ta proud, mapagarbuhon. Pero si Maria nga atong kaliwat nga tao, mapagarbuhon kita nga naman
kay wa siya matintal sa yawa. Nakabuntog siya siyawa. Giling nga imong tupad ing na nakabuntog ka siyawa. Umutan ako no. Kagabi 35 kabuok atong mga sagala nga pagpili nato og flower of May kadto silang 35 maoy sukdon og pangutana. Ang first part ilang i-explain ang ilang title ni Mama Mary or kanang ngalan sa mga balaang babay nga naa diha sa Biblia. Sa kana palang daan introduction o pag naigamay follow-up nga question, dugay na kaing nahuman, pagtanaw na ko ba, ingon dayon ko, patay, hapit na alas 11, mo pa'y pagsugod. Pag humagyog pangutana tanan, alauna naman, alas 12 naman pasado. Pero sige lang yun, lingaw man sad, na imang luspad, ini pangutana, nasa usahay, malimot sila hastas ilang title, malimot sila pronounce, makatawanan ba, pero ningkamot ka din tao ng ato mga sagala, ningkamot ka sila ba, nasa uban nga relax ka ayong musulti sa iyang title nga bisag wa pangutana nagtubag ng daan. Pertira bandugaya mo honong niya mo nang kaingon ta ba nga unsa kani sila na nakasabot ba kanis mga title ni Maria nga naa nila. So daghan kay titles ang mahal nga Birhen Maria na gani na sa litania sa Birhen kana ini grosaryo nato. Litania sa iyang mga titulo ug sa iyang mga kinaiyag mga hiyas. Usa na ni ana ang pagkainahan sa simbahan. Kamurong ni adinhing nanimba unsa man moangkon mo nga sakop mo sa simbahan o dili? Sakop o dili? Sakop. Ayo. Nya kung sakop sa simbahan, moangkon basad mo nga anak mo ni Maria? Unsa man mong klasihas mga anak? Masinugtanon o masinupakon? Napunta. Kaysa atong ebanghelyo, ang bino nahurot na, ang tubig gihimong bino ni Kristo, lami ang bino tungod ni Maria. Ug unsa may hinungdan, si Maria bisag gi-reject siya siyang anak. Gi-reject ba? Ingon si Kristo, hoy, babae, bisita rata dinhi, nya wala pa sad moabot ang akong takna nga magmilagro. Pero si Maria isip inahan sa simbahan, inahan sa katawhan, kahibaw siya nga ang iyang anak nga mao'y mahimong manluluwas ug magtutukod sa tinuod nga simbahan, makahimo bisan unsa. Ang iyang gi-instruct sa lawas pasabot sa mga tao, sunda lang ninyo. Ako sa tiyang gingon diri. Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Kini bitang atong lawas. Kini atong lawas ba? Kinsa man gyud magbuot og unsay buhaton sa bahin sa lawas. Gikan dinhi padong dire. Kinsay magbuot? Matod pas mga medical people, controlled by the mind. Ang utok yun ko no, kana ko nung kusion ang imong kanibarong tudlo kumingking kusion, inig-ingon ko nimo, iyay sakit, di ba sakit na no, disting imong tupad kusian yung kumingking ana bakus ga ba na, di ba mo iging na sakit ba na. Ang movement ko no ana pag pislit dire gi-report o sa ani niya diris otok niya, pag-report diris otok gi-interpret sa otok ug unsa na sakit ba o dili niya. Pag-interpret niya nga sakit, iya ning instrukan nga ilikay
mo nang ka yay ana di ba kalit kayo pero duha ko na ka o tulo na ka movements ni report gidesisyonan o gisugo nya nituman upat na di ay gi-report gidesisyonan sa utok gisugo sa utok nituman ang imong kamot mo nang muana ka moigking ka kalit kayo pero upat na ka hugna awa mo kasabot nya mao sana ang atong ang gusto ni Maria nato nga kung unsay atong gibati i-report sa Ginoo unya paminaw unsay isultis Ginoo nato unya tumana ang tanan nga iyang isulti. Sakit ba kung masakpan imong nangabit imong bana? Sakit dili. Sakit mao sad nang bana sakitan sad na masakpan iyang nangabit iyang asawa. Ang nakaapan lang nato kay mo diretso tag desisyon nga di ta mo report sa ulo nga mao si Kristo. Muna ningon si Maria, buhatan ninyo ang tanan nga iyang isugo. Pasabot, i-report usa ngadto sa Ginoo, Lord, nangabit akong bana, sakpan gid nako, sakit kaayo. Nya mo interpretin tong ang Ginoo, mo instruct man to nimo ug maminaw ka. Ningon dayon to, pasaylo alang og kapituan kapito. Imo dayon ang tumanon. Way daghang pangutana di na kamo ngigagod sige ulam na di mahimo ana nawa na kamutuman unsa may mahitabo sa bahin sa lawas kana bitang makakita kag tawo nga imong kusion ang kumingking nya dili ra gyud mulikay unsa may tawagan niya kana bang tawo ba imong kusion nya di gyud mulikay mura lagwa paralyzed motos papas una gaana ang kamot kungkong ako sigihag kusi diri ako sigihag tulid mura ra gyud wa ni papa nya ako yung hunaton og mayo kani pa naka-feel na kani moingon usay ka papa ay kana ka-feel nako pero purti hapit na maputol ang tudlo papa nako duot pero imo lang kusi-kusion kaniyang panit dinhi imong kusi o gamay amura lagwa ang papa imong kuptan awa siya kay bao apil nga ristiil mo bitaw ni kanay miyo ay usan is akong manghod nga og kanas Pedro to kong maguwang mga bugal-bugalon kay papa magsakasakas papa sa hagdanan iya bang praktison ang iyang tiil bab kapyot siya panaana dire ilang kuptan ilang gunitan ba ang tiil aron inigbirang papa di na niya mabira nya di masad kalilis papa ngadto kay paralyzed man kapyot in town dire sigihan nilag pugong si papa madugay siging lugnot ano magining dili ni mabira iya na lang yung aton og lingi naa sila ilawom sa hagdanan kakupot niya si katawa ay kakitang papa buang mo ngano inyo nagkuptan akong tiil nya wa sa kibaw papa di man ka-feel kayo mga tawa din sila kanami hingan din birahag yun aron malig-o na imong tiil ingon dis papa sayunan lang muda na-paralyze bitaw na-paralyze manas miyo apply nga tong trabaho na-paralyze bitaw katilaw lagi mga duhating ito kaadlaw paralyze hilak lagi dito Manila may ganay kay milagruhan na paralyzed na og Lunes, Miyerkules grabe na kayo. Huwebes ni grabe na gyud pagka Biyernes ni kalit lang siya og kaayo. Nga nakabangon, wa pato kabangon, wa kita na kaduyog-duyog diri karon. Hasta sa dakong maguwang si Pedro, sige man tong kupot-kupot ni Papa. Nya bugal-bugal, lakaw gyud. Kaya kana siya mo kuyog baka tumakalakaw-lakaw na gamay si Papa ya inom dagan ingon dis Papa dagan ikaw ba diri dagan sige kusog yun ana sige kanaon niya ba nahog bitas among pantawan si Pedro nakuyapan
balik diring spinal diri og diri hangtod karon lisod og lakaw katong ko igsoon diri ba magsapinday ang taon maglakaw hilak na sa speedro kay ingos speedro di ay sayon kaning ma-paralyze ta huna-huna ra natoy gadako pero bisag unsa na to huna-huna nga palihokon gid niya iyang kamot din agyan makalihok musupak yun kay na-paralyzed mao bitaw kanang sala mga igsoon kanang sala ba gitawag na natog spiritual paralysis. Unya kanang makasasala gitawag na natog paralyzed spiritually or spiritually paralyzed. Muna nga kung suguon na nimong makasasala sama ng imong bana ng abit nya ingno na nimo biyain ang imong kabit di ganyan nimo biyaan bantay lang yung kanako ug ako'y imong pangutanon na namingon jud ko ayaw sugo ang abiyaan iyang kabit kay di gid na mo biya ug di sa gid maglisod sa gid na siya biya ngano man paralyzed man parihara sang papa ba parihara sa akong maguwa nga si Pedro lihok ayaw pagsighigda ningon sa Pedro syudnan lang kada kakuha na mo sa picture mo na unsa may unahon na tugkuha aron si Maria mahimo na tong inahan ang gusto ni Maria biyai ang sala atong desisyon ang nakalahi lang sa paralyzed kay ang part sa imong lawas dili siya makadesisyon pero kita makadesisyon ta pagbiya og sala nya kana sang makasasala aron makadesisyon atong tabangan mo na si Maria nahimong inahan sa simbahan aron iyatang tabangan sa atong mga kasalanan nga malimpyo kay nakabuntog man siya sa amahan sa sala nga mao ang yawa dali rasad kay tang kabuntog sa sala basta kuyog nato si Maria og maminaw sa taniya mo na kung naa kay problema karon sunda si Maria mo ta kung giingnan to mga dalaga kagabi nga mga sagala kamo mga gwapa kay mo nagsakripisyo mo karon pero ang yawa nagpanilap ninyo himuon mo makasasala ga title mo anang sa itong nakadao gabi Rosa Mystica ang iyang title Rosa Mystica mystical rose nako kanang imong mystical rose malara gid na kana bang mga rosas kani may naning buwak ba kumot-kumot taragod na mga laragod na ang mga petals di ba oh kana mga rosas diya damaga na siya wa makasasala kayo labi na nang sigig drive ng motor nga way lisensya nya mo angkas puto siya ipasok siya dito sa gunoyan patay na yun to larag na yung mga gihay ato no or kon class sakay siya ng mga Fortuner o niya suodin ang mga motels way mga kasal inigawas na na nagkagidlay ng kuan to mga petals kamo diya pila ka buok ninyo ang nangaguba ang inyong pagka mystical rose no wa kaabot pagbukha doy larag ng daan waman mo'y klaro o na nga ato nang iampo nga kitang tanan mo ilagyod ni Maria nga atong inahan kay kabahin man ta sa simbahan manindog ta pagampo sa katawhan mga igsoon magampo kita ngadto sa atong langitong amahan diha sa pagpangama sa mahal nga Birhen Maria ug moingon kita nga masaligon amahan moabot kanamo ang imong gingharian amahan moabot kanamo ang imong gingharian nga ang simbahan padayong magpakabana ug mutabang sa mga gipasagdan ug giplupigan sa atong katilingban magampo kita sa Ginoo amahan moabot kanamo ang imong gingharian nga sila nga nagtawag sa ilang kagalingon nga mga sumusunod ni Kristo makaamgo nga mas mahinungdanon di ay sa kinabuhi nga tagdo nila ang uban nga ubos ug kahimtang kay kanila magampo kita sa Ginoo
Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga makaamgo kita sa kaalam sa pagpangita pag-una sa gingharian sa Dios ug sa pagpuyo alang sa maong katuyuan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga masakiton, hupayon ug lig-unon ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Nga ang atong mga paryente o mga higala nga nangamatay, makatagamtam sa kadaugan ni Kristo didto sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, moabot kanamo ang imong gingharian. Langitong Amahan, ihatag kanamo ang among gipangamuyo kanimo, isip imo mga kabos nga mga anak. Kay amo kining gituboy diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig kong himaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tigog niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining panagbinayluay sa mga halad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, ang inahan sa simbahan. Kay nanamkod siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang kanamo alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Kristo among Ginoo,
ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta. Nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og biingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghadom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama,
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay makalawat kanimo, apan ni pangulong lamang mamayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod, nagpasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang inahanong panalipod ni Maria. Apan mahitabo ra ni kung ato gyung tumanon ang tanan nga gisugo sa atong igsuon nga si Kristo, sa ang iyang tanan nga mga sugo atong tumanon. So salamat sa atong mga di pa lang day taron mo report kay wa pa masad nato makuan sa bangko. Ato lang usang kuanon tingbon basin og sa Miyerkules ba o sa Huwebes ato nang ma-report ang tanan nga slots nga atong nadawat, apil na sad sa atong kining MMPP nga slots. Ni sobra man ginon nga atong halin, pero ang ato sang expenses mura sag ni sobra, ato pa na siyang kwintahon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Panausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.